Sulod sa 5 ka mga adlaw, gisaulog sa lalawigan sa Bohol ang Sandogo Agri-Fair nga gipahigayon diha sa Plaza Rizal ning Dakbayan sa Tagbilaran. Himuksan niadtong Lunes ang Sandogo Agri-Fair pinaagi sa usa ka motorcade contest nga giapilan sa 18 sa May 27 ka mga municipal local government units MLGUs isip mga exhibitors. Lakip na usab ang mga private exhibitors. Aging paghatag og pagpanalangin sa unang adlaw sa pagbukas sa Sandogo Agri-Fair. Si Reverend Father Herbert Dilwao ang nihatag sa invocation of blessing sa mga booths and exhibits. Nagdala sa tema agrikultura sa kasing-kasing kinaiya, kalambuan ug kahiusahan. Si Dr. Proceso Castillo, ang presidente sa Bohol Island State University Pilar Campus, mao ang nihatag sa iyang keynote speech, samtang si Governor Enrico Aristotol Amintado mao ang nihatag sa iyang inspirational message kinsa iyang gibutyag nga sa iyang ikaduhang nga termino. Iyang tutukan og maayo ang agrikultura. Samtang sa iyang bahin si Kongresista John Disnel Babayab sa unang distrito sa Bohol na mahayag sa iyang hugot nga suporta sa agrikultura, samtang iyang gikahimuot nga ang Dakbayan sa Tagbilaran mao kanunay ang venue sa kasaulugan. Ang ilang mga pulong pagdasig gihimo human nga si Officer in Charge sa Office of the Provincial Agriculturist, Dr. Larry Pamugas, ni pailaila sa mga participants, nihatag og regionally o welcome address sa ngalan ni Provincial Agriculturist Lisa Quiroga. Nihatag usab sila mga messages of support sila si Director Vianney Ojerio sa ATI-7, Roman Damalos sa ngalan ni Director Angel Enriquez sa Department of Agriculture Region 7. Human nga nakapalanog ang mga mensahe. Si Governor Amintado mao ang nanguna sa ribbon cutting o pagbukas sa exhibits. Niya nang ikaduha ka adlaw, sunod-sunod nga gihimo ang mga nagkadaiyang pangga nga gipasiugdahan sa Fisheries o sa Crops Division sa OPA, sama sa bangus tiboning, tilapia cleaning and filleting, net mending o most promising processed products sa tilapia o seaweeds contest. Laing pangga nga gihimo sa ikaduhang adlaw, mao ang pinaka-contest sa labing dagkong nangka, saging, palya, kalapasa, kakao, bunga sa lubing laya, tambaliyong, kamuti, gabi, tilapia o African hito. Sa ikatulong adlaw, nalingaw kaayo ang mga mananaway sa gipakitang katapos sa mga bulanon sa vocal solo, love duet o stand-up comedian contest. Sa ikaupat ka adlaw, gihimo ang pagpasidungog sa mga nahimong mananaog sa suhit sa malampusong mga mag-uuma o mangingisdang bulanon 2025 sa pantitres sa may 30 ka mga kategory sa Mount Search. Kinsa ang mga mananaog sa matag category sa first, second o third ang makadawat og linibong nga kante. Gihimo usab ang stakeholders night kagabi diha sa Bohol Cultural Center. Din ang mga exhibitors pinangunahan sa kagamhanan sa lalawigan sa Bohol, naglipay-lipay aging pagpasalamat sa mga kalambuan sa agrikultura. Sandogo Agri-Fair, tinuig na kalihukan sa kagamhanan sa lalawigan sa Bohol, pinaagi sa Office of the Provincial Agriculturist. Din gituyo sa pagbugna aron kapasitugan ang mga mag-uuma o mga mangingisdang bulanon nga giilang mga bayani sa modernong panahon. Happy Sandogo kanatong tanan!